activity o minahal kong matalom na okay. Karon di ay ang Children's Month dire sa lungsod sa Matalom guys. Gihimo ni sa panahon sa requesting tanang founding day na mawari sa stage. dire sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Ni kanang Children's Month dire sa lungsod sa Matalom guys. Niya November 16, 2023. Gihimo ni guys during sa ato ang foundation day dire sa lungsod sa Matalom 2023 guys. Okay, maunig mga bata guys na pundok uwan lamang lagi siya di ta ka medyo di kasuan guys. Okay, maunig kuan guys atong activities karon November 16, 2023 guys. Happy lang naging S. Okay. Ha? Murag din sir. Murag din nira. Murag din. Ang basin o kuan say active ba? Og mohonong ni murag din